Okay, mana na itong kuhan. Kanina itong gamiton pang vlog. Uy, noon sa Monday. Ito mga customer guys, oh. Hindi, basta-basta, oy. So, mo ni ang agi nila rong adlaw guys ha. Mo ni ato challenge ron so sa kabuan o pila gyud kitao nato, pila yung income nato ning atong barbershop. Yan ato mga barbero. Yan ato mga customer guys. Itong barbero. Tapos di pa. Oh, mo ni ato mong customer rong adlaw. So abangan niyo unyang hapon guys. I-update mo niyang hapon ug pila ra gyud kabuk atong magupitan, makurtihan ning atong barbershop. Na atong ano? Shout out sa atong barbero na. Ano? Para utog ning barbero ha guys. Tapay usaw. Ayan. So abangan niyo unyang hapon guys. Tanaw na to pila gyud kabuk atong mga makurtihan ni atong mga barbero. So mo ni ato challenge sa kabuan guys. Ni atong mga customer oh. Ah, mga bata guys, mga bata. Let's go. Niya na pod. So yan na guys oh. D1. Mo ni agi sa atong barbero ron nga usa. Pero ako sa ongoing pa rin usa guys. So mo ni ato challenge ron usa ka buwan eh. O pila ra gyud ma-net nato, pila ra itong manlimpyo sa atong kita sa barbershop. So challenge ni nato sa kabuan guys. Ito mga customer. Dapa. Tapos dapa. Kuyog dire. Tapos itong barbero guys. Okay lingi po gamay. Okay. So maya guys no, i-update tani mahuman na gini sila gupit ng atong barbero no. Wa na tay customer niya gabi eh. So umabtan ta gabi so ato ni check on niya guys kung pila ra gyud tanan ang atong matupihan rong adlaw no. Okay. So mawala na siya guys. So kung naay magpatupi pa ko to balas 12, abas maayo pag yung naay magpatupi niya ko to balas 12. So basta mawala na ito nakita ron mga alas 5 na sa hapon guys no. Mawala na itong agi rong adlaw. Ayan, ang usa 15, ang usa 23. So dapat mo pa yung patopi, so mapunaan pa na ron basi maabot na unya Coto Balas City og 30 guys. So maya na naman guys.